Nya mga kabaro no. Padulong ako uli mga kabaro no. Sa diri na pugong nga ruta mga kabaro no. Uy. Nakatulog di ko mga kabaro no. Nagdiyan-duyan ko. Karon. Nahuman na po mig pangaog mangga. Uli na ako mga kabaro no. Ya, diri na po akong ruta speakers. Uy, kabaw. Kabaw. Psst. Psst, kabaw. Wala. Ay. Ay. Hala. Tulog na sila. Uy. Dali na po ko agi speakers mga kabaro no. Kaya ganina sa basakan mo ko ni agi karon. Hello baka. Kulbaan. Hello baka. Nakatulog ko mga kabaro no. Nagduyan-duyan ko nakatulog ko karon. Oops. Uy. Ah, diri ila misil. Coba ako man sa balay ni Mads. Ah. Ano yung balay ni Mads? Ay Mads. Ayo. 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 Balang ko gidang ko. Biyo ko naman ako isang isang ano niya. Sa ano? Sa Koreng? Mads, musta? Papalita ko Mads B? Sa ano? Sa... Sige na yan. Hindi nagsulod ka na lang sige. Ay, hindi na. Hindi na ako masulod. Naman na nalakat ka lang. Mupulin ako. Ay. Ano? Kani, parang ako yung sa pusdalan. Eh. Sige na yan ay. Ay, Hansel. Ansel. Oh, isa lang Mads. Kagwapo man sa balay ni mo. Oy. Wala pa ganina na lang huban niya. Si Michelle mga kabaro, no? Ah, kumarin ako ni. Kagwapo man sa balay. Nagbiyo ka na siya. Grabe na kumarin ako. Kagwapo man sa balay mo, Mari. Naglahi na dayo mo? Oo. Kano sala mo naglahi, Mads? Ano last year yan ang 1. Ah, Ila diri ya. isa lang. Para na ko isa po sa dalan. Ganina na ako dihawin, natulog ko sa ila ante. Aga-aga ka ba? Oo, aga po ko. Sila si Silyo. Silang. Imo na lang ni. Ah, iyo. Ikaw lang sa mga bata na niya. Okay, thank Oo. you. Sige, sige. Sila ate lagi. Wala pa katapos dito sa pagwapa ba? Wala pa, dito ko na kayo sa basakan ganina oh. Tara sa sulod niya ba? Oo, dili sa ko. Oh, sige, salamat. Sige, sige. Ay, mga kabaro, no? Uy. Basi magud mga kabaro. Gutomon ko magbaktas mga kabaro, no? Moto nga. Mm. Ano yung resort dito eh? Mm. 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 Mm.
Unsa ni diri ah? Unsa ni diri ah? Yung po. Swimming pool. Daghang pa naligo di ah. Wala pa entrance diri ah. 50. 50 per head. Ito. Agi-agi ko ah. Mga kabaro mo, ito yung adlaw mga kabaro mo. Hello. Mga kabaro yung mga. Ito ko nag-agi kanina mga kabaro. Mas dulit to mga kabaro kung dili basa ka ni mo agian. Ito mga kabaro mo naman ito kung gangan ito mga kabaro. Ito, dili mo ko ni agi. Surkat na po mga kabaro. Ay surkat, libot na po di ay. Nahuman ko kaog mangga, nakatulog ko mga kabaro no. Lami akong tulog. Nya. Swimming pool to sila mga kabaro. Malingam po ko din yung mga kabaro niya. Bisa niya nila mga kabaro no. Bakis baktas niya. Rani bagus kong pala na mga kabaro. Parang sarakuan ni Biki niya. Giming ako kag bukid ko diri mga kabaro no. Pag sila papadudoy ni balik ko. Wala papadudoy kasi ay. Papadudong. Ang dili. Dili day. Bugin lang ng oro. Murag pare-pareha naman kalayo mga kabaro. Nga. Mga kabaro no tubig no. Ako maka Hindi mga kabaro, brag, ginabuwagan mo ni diri ako. Burakan. Layo-layo na gini kung baktasan mga kaparo karon kaya naman lipot kay ni. Ano po yan sa mga bibi mga kabaro no paggabi eh. May tao. Pagyo ako mga kabaro. At least mga kabaro, no, dokumentary na akong gihimo mga kabaro no, sa pag-anhin na po ako. Pon-pon mga kabaro sa lupo na pod. Katong mga tanog lupo mga kabaro, wala kay
wala kayo time nga mag bit-bit og kamera mga kabaro no, kay murag dali ra kay ko didto karon mga kabaro makauli ko dito pohon. Siguro tuloy-tuloy na po na mga kabaro no, atong upload na mga kabaro no. Atong video tuloy-tuloy na pag-abot sa lupon. Bakit nga balay mga kabaro? Tree house mga kabaro. Tree house. Bugnaw siguro kayo diha. Napa kayak shooter tadi ya? Ayo, namanya shooter. Ayo. Ayo. May tao mga kabaro no. Shooter ato ah. Nay, shooter tay. Ay shooter. Why? Sige. Grabe mga kabaro. Nay, shooter nay. Yan na. Tagpila nay. Pilain mo, bilog. Isal tagpiso. Ay, may tagpiso ba? Tagpila man na. Ano mo ka na binigyan mineral water niya? Tag-3 isa? Tag 3? Oo. Oh, sige, pabakal ko. Taga-3 Oy. isa. Diya lang sa ay sa lagbipot man ko. Diya sa kante sa sana Barrio 5. Barrio 5 ba diri ah? Layo din takpan mo. Liwanay ka na diri ka. Liwanay Barrio 5. May ano ka sa barisin ko? Diya sa kong ugangan. Kaya wala mo nilugod sa barisin ko. Dili dito ko sa basak ni Agi kanina. Lakas ka lang. Mm. Ang tanong ka vlog-vlog. Vlog ante. Andy vlog. Ano yung vlog mo? Kuan mga laglag lang unti para ani baktas. Di pa ko kikanila anti edit. Ay. Oo. Sa amon nga rin may nag-vlog mo nandun sa amon nga takwayan. Ay na ya takwayan diha. Ilayon sa South Cotabato na pinakamalaking takwayan. Ay inyo na diha. Ay sus sayang no. Hey, salamat ah. Oo. Mineral water, abi nang ginimo na ako para safe with. Oo kanami man ani na yoy. Oo salamat. Ako ro. Kabugnaw. Yeah. Hello. Oh, parayon tagbaktas mga kabaro niya. Nakakaon ako guan, biskwit, nakainom og tubig. Uy. Power kay mga kabaro. Mas lami siguro diri mga kabaro nga mag dili ko magpuyo. Kita kaya kang mag-content mga kabaro. Una, lami kayo magpahubas og katon dito ganina, nay sapa, nay balloon, nya manguhag baki sa sa Humayan. Kagug syudad mga kabaro, okay ang pong syudad. Pero mas daghag makarilit kung bukid mga kabaro, no? Hello. Mas daghag makarilit kung bukid. Bisaya ako nagatan ako vlog mga kabaro. Gusto na ko mga kultura sa bukid mga kabaro, no? Nagatanaw man jud ko mga vlog mga kabaro, ano sa mga bukid-bukid. Mas ganahan ko mga kabaro, ano taga bukid kung punipra mga kabaro. Makita pa kag mga lubi, humay. Yang dalan mga kabaro, no, dili pa simentado. Kayong kasi mong lugar mga kabaro, mga gidaka ano. Mga siguro na shortcut diri oh. Problema kung kinsang balay atong mga base mo kasabaan na nung unta, no? Pero na shortcut diri, klaro kayo. No, duda ko ba? Na shortcut diri. Pero base niya magsige tag shortcut, malungkat tapod mga kabaro, no? Magsige tag shortcut ay malungkat ano damay. Akong tail mga kabaro, hugaw kaya pong kaayo. Kaya nga naman, grabe, sulit ganina akong iagian mga kabaro, no? Kung nagsubaybay lang mo ito nga vlog, grabe, sulit kayo. Nga, imna na pala itong tubig yung magnaw. Ikaw si nanay, tag-trace daw ilang ay shooter, kaya naman, para safety, mineral. Tama mga pod, bugnaw pod niya. Nakita po na
Nalasahan na po na ako nga mineral gid siya mga kabaro no. Dili siya ingon nga tubig lang nga bisag asa nga tubig. Tubig sa gripo. Ginawa sa mga kabaro no. Swerte yun na biya mo ginawa. Woo! Grabe. Solid ang binaktasay. Masabi yung bunong baktas mga kabaro. Kaya naman ang nakabilipisyo mo ko din yung baktas mga kabaro. Kaya naman kining gitawag exercise ya mga kabaro no. Kaysa sa magsigi ka og magsigi kag sakay. Grabe. Og sige kag sakay mga kabaro. Ang imuhang gitawag ani kana ang imong immune mga kabaro hinay. Kaya naman parang nyo dili ka mabulad sa init niya imong mga tiil dili mabaktas-baktas. Hindi prani mga kabaro. Sa pandiri. Uy. May balay. Parang gina mga kabaro. Parang diri na antipasan mga kabaro no. Grabe nga kagud mga kabaro eh. Parang diri antipasan. Kini. Ani. Oy. Oops. Og diri. Pwede siguro mga diri ah. Gila, try na to lagi. Pero ibutangan siya kung ano kakabaro no. Ibutangan og gawayan. Ngano ka? Siguro mas duol diri mga kabaro no. Kung diri ka mo tipas. Uy. Private luti din diri mga kabaro. Private luti din diri adi ay. Okay. Ay, naka-private bar. Og. Saan dia? Uy. Grabe. Bukid dyan mga kabaro no. Yan naman. Bit-bit ya guys water. Power kaya yan. Ug mao ba kani nga dalan niya akong gilusutan. Kay ka burgi alihan magkuha. Mayad na hagat eh. Grabe man ka hangat. Hangat. Uy. Sini. Nag-going area dito. Baka na nga dalan mga kabaro no. Huwag ko na saag no. Pandamay. Panagasaag ko. Grabe. Murag mamaura ang baktas mga kabaro no. Sa akong yagian ganina. Huwag karon. Mamaura no. Ayun. Tay. Huwag. Uy. Nasa dalan rin ako. Sarado. Uy. Sarado ko. Lagi kuya. Oops. Uy. Kanindot. Kanindot sa hangak. Nindot nga hangak no. Nga tubig. Berlayu-layu gid gibaktas ba. Mo na ba ka na diyan no? Bagdi pa mo ba? Madamay ito pa wa. Layuan na biyang ibagtas ako eh. Muli pala ginamao lagi dyan lagi. Damay. Ang damay yun. Grabe. Layuan lagi bagtasan yun ako eh. Layu. Di pa na mauning nga dalan. Kay kamay. Di ba gini mo mga kabaro no? Pandamay. Asa nila tip ni.
Buga. Di pa rin oh. Pastilan. Asa yung pa rin? Di mo oh. Asa ito palusot diri sa kuan ya? Katong palusot gud sa katong sa dalan dito sa pa Barrio 5. Balik ka dito sa highway. Fugay kamay. Dia awalay dalan dia ya. Andre na, ay sirado dito. Gipe unsa gisa nila kahoy kawayan lang. Oo, kawayan. Sige salamat Balik di ko mga kabar. Ang damay. 20 minutos ako nagraktasay. Gas yung layuan na sulika na ni. Ayun pa yung mga kabaro. Libot yun kay ko. Ug libot pasta yung libuta. Grabe. Hoy. Grabe. Libot yun kayo sa agi ko. Kasi libot yun ko mga kabaro. Grabe din bagalibutan ni. Hoy. Oh. Lagi yung sa mga abutan na yun. Ang dami. Kalugo. Sirado na yung mga kabaro. Ano? Sirado mo na yung dalan mga kabaro. Kanya. Patay. Wah, kalayuan na ganoon sa kilibutan. Tingnan abuga. Daw. Ay, grabe. Solid. Solid ang ginagtasay mga kabaro. No? Pag nagbahatod kung papabiroy. Saan yung itanong dali Huwag. Grabe. Lingkod sa kadali mga kabaro mo. Grabe. Uy, baktas eh. Kapig baktas. Uy, na huwag mga kabaro. Ipulay akong tiil. Layo pa juga ito mga kabaro. Nya. Pagkapalpak. May palignig. Pahato na lang kong motor, no? Pero busy mo sa pabiro siya basak, no? Mo to nga ay sa iyaham humayan. Mo to nga. Naagid lagi shortcut ito ganina. Pag ni shortcut lagi ko. Madlock mo ko mga kabaro, no? Kaya dili niya akong lugar ba. Nya. Pataka kog agi. Passive tag ba. Trespassing ko mga kabaro, no? Dami. Saan ni diri? Kining kapayasan. Tama nila kapayas mga kabaro. Kalaw ko. Sa mga magsubaybay sa kong vlog ani mga kabaro, no? Kung naabot ka ni nga vlog mga kabaro. Grabe. Ngakon. Kabot ka ni nga vlog mga kabaro. Grabe. Solid. Comment mga kabaro, no? Mahimasa ang inyong amigo, no? Grabe. Tinuod lang mga kabaro, no? Pero haka. Pero malingaw mga kung mo gani ako mga kabaro. Bisag dili sa ingon sa pagpangwarta ni mga kabaro ng vlog. Kung dili malingaw lang ta mga kabaro, no. Sama sa akong makadaghan nga sulti mga kabaro, no. Gi-abandon gid ako akong first channel. Katunda ko nga channel mga kabaro. Ako usang gi-abandon mga kabaro. Kay ano, monetize to mga kabaro, no. Pero gi-abandon ako kay gusto ko mga kabaro, no, mga daily vlog akong gusto. Katumugon mga kabaro, puhon-puhon kung nami travel ni Mrs. Dito na ko siya ibutang mga kabaro, no. Tanan travel. Basta
Sa karon mga kabaro, di pa mo ko ka-travel gud mo na nga puro lang Davao City mga kabaro akong ikunti na to. Mura mo sawa na kay mga kabaro no kay halos tanan sa Davao City ato mga kabaro na ano. Mo to nga gihimo na ko ni nga channel mga kabaro. Parang nakoy daghan kay balikan puhon mga kabaro no. Puhon matigulang mga kabaro. Nga di nakakalakaw. Nang nagitawag mga kabaro mga sa atong edad. Siyempre, dili magita pirmi nga bata mga kabaro no. Mo to nga dako kay baka nas kung tubangan mga kabaro. Daga kog balikan mga kabaro no. Puhon matigulang ta. Dili lang kay kini kung dili daghan pagid nga umabot nga panahon mga kabaro no. Dako gini ni bakahan no. Kabaro. Ako gini nga baka. Kabaro. Oy. Dili ha. Pulbahan ko mga kabaro no kay basig mo musulod ang baka. Maging baka mga kabaro manungay. Uy. Hilis na pala itong tiilan ni tiil. Atong sinilas no, lapalapas ng sinilas no. Pero ni mga kabaro nga naduan ako si kuan mga kabaro no sa Anti-Edit. Kitaw-taw na pud binagkita ni Anti-Edit no siguro mga duha tuig naman siguro. Kami nagkakita ni Anti-Edit. Sa una mo gud mga kabaro, paminti na siya sa Davao mga kabaro no. Iyaan na ni Mrs. Close po na nila nga iyaan mga kabaro sa Anti-Edit. Pamilya Espindi mga kabaro, close nila na. Gikural din siya. Kung magmotor ka, makalusot. Kung magmotor yan gawaktas punta. Di makalusot. Dili makalusot. Perting lusota. Mga kabaro. Uy. Mag-ride sa mga kabaro. Kabalo ko, nangita na sila Mrs. mga kabaro no? Mrs. Nangita na to sila. Mas layo nagdidiri akong agiyon. Kaya naman lipot kayo sa mga kabaro. Samantalang dito ganina kung tarong lang ang dalan dul na mga kabaro eh. Tistingan ako kung baktas yun ba. Ikala na padulong ko ito ganina akong ibaktas. Gi-vlog na ko mga kabaro no? Magpauli na po. Ninglipot ko ako na mag-vlog. Tistingan ako mga kabaro no? Kung unsa kalayo ang oras. Pero mas layo diri ah. Kaya niabot na ko 28 minutos mga kabaro no? Niawa pa ko naabot. Grabe. Solid kayo. Mo naging ko na mga kabaro nga. Grabe. Solid ang binaktasay no? Karinita. Anong oras mga kabaro no? Udtong tutok. Ang utong oras. Udtong tutok. Nagkatan mga kabaro. Mas labi mag-content aning bukid mga kabaro no? Mas ganahan ka mag-content aning bukid sa syudad. Uy. Gapo kayo mga. Kasagahan mga tao diri mga kabaro. Kasagahan mga tao diri mga kabaro. Mga kuan gining daykog yuta. Dili ingon nga kuan ba oh? Kita na ko. Nakita na ko og nadungog sa mga tao diri daykog yuta mga kabaro. Grabe, sulit ang init. Init kayo. Lipot juga no. Pag magpahatod mo akong papabiro eh. Pero maublaw mo kung mga kabaro. Kaya busy siya ba? Sa karon. Gigutom na po kung mga kabaro no. Nagtulog-tulog naman ako dito mga kabaro. Ila Anti-Edit. Uy. Dolan juga. Kita na akong pulang asin sa balay.
Pero 30 minutos mga kabaro, no? Medyo oras ako nagbinaktas, no? Grabe. Sulit. Sulit kayo mga kabaro, no? Okay. Grabe. Uy. Sugat. Sugat. Sugat siguro po mga kabaro. Ah, tara. Kita na akong pulang asin mga kabaro, no? Murag. Doon na jugay ko. Ah. Nakaka. Ay, itong hindi sa bawah ni. Hindi sa bawah. Hindi sa bawah ni ito. Sabi kita sabaw tong butong itong mga kabaro eh. Sakay ko cool. Driver sa motor mga kabaro ni tanos ko ba. Lingi siya. Ang gina ako tayo nun. Sakay ko cool. Grabe. Say, hello. Ay, siyunil mo na ito dahil. Ang nagbaboy. Siyunil ito mga kabaro, ano? Ano ni babay nga kuhan? Hindi lang sila makita, no? Ang ni babay nga nagmotor mga kabaro. Siyunil to, no? So, naglimpyos kong tiil gabi. Ako rin hapong gitunob-tunob sa kuhan mga kabaro, no? Sa basakan. Uy. Grabe. Woo! Grabe. Pagdudol na ikos balay mga kabaro. Siguro mga 40 minutos mga kabaro, no? Anak ko dito. Isa karon. Uy, nindot sa mga tinog. Uy. Agi ko. Yung mga kabaro. Masilingan ni mama ni mga kabaro. Sabi ka init man. Uy. 33 minutos mga kabaro. Grabe, sulit. Layo ka rin, umulibot yun ay kalayo gini kayo mga kabaro, no? Kaysa sa musurkat ka sa lapok, mas binta pa mga kabaro, no? 20 minutos ganina mga kabaro yung shortcut ko dali namang higo naabot karon mga kabaro, no? Grabe, solid kayo. Woo! Grabe. Grabe. Sige kag. Kaka. Uy. Uy, kagwapog sounds. Ay ko te. Tama na mga kabaro, no? Kumabsa na itong mga bata ganina mga kabaro. Itong nagapalupok mga kabaro, no? Yung mga bata. Hala, ano na nalakaw sila ni Juan. Yan mga kabaro, ano na doon? Doon lang ako sa balay mga kabaro, no? Og
Dali na ako putlon mga kabaro, no, akong vlog. Grabe. Solid ang hangak. Hangak kayo. Solid din. Hangak mga kabaro. Hey. Sa karon mga kabaro, no? Anak ko sa balay mga kabaro, no? Og Dugaya na ako ulit. Og dili na ko putlon mga kabaro. Og sa iyo next vlog mga kabaro.